Isip usa sa labing dako nga sanitary landfill nga nagpadayon sa pag-operate sa Sugbo, mipasalig ang syudad sa Konsolasyon sa pagdawat og basura gikan sa Tri-Cities o gagmayng lungsod sa Sugbo. Apan duna kini limitasyon. 300 katonelada sa basura matag adlaw lamang ang ilang tugtan nga ihatod sa ilang landfill. Mao kini ang gibutyag ni Konsolasyon Mayor Teresa Nene Aligado. Kinisubay sa bagong gihimong guidelines sa kagamhanan sa Konsolasyon nga ang maximum nga pwedeng dawaton sa landfill anaa sa 500 to 600 katoneladang basura matag adlaw. But when the Binalyo thing happened, I was there. I was active. I really assisted all the way because 80% of those employees were residents of Consolacion. Precisely, I immediately ran to the area. Plano sab sa kagamhanan sa Konsolasyon nga adunay bagong entrance and exit alang sa mga mulabay ug basura. Dugang nilang ipatuman mao ang pagbutang og bag-ong mga personnel nga mo inspect sa mga dump truck liners aron masiguro nga walay motulo og mga tagak nga basura nga posibleng mohimo og bag-ong problema. Sa gihimong guidelines, moabli ang landfill alas 5 sa kabuntagon hangtod alas 9 sa kagabhion. Niadtong Domingo, Enero 31, una nang mibisita sab si Lapu-Lapu City Mayor Cindy Chan ngadto kang Mayor Alagado aron sa personal nga paghangyo sa paglabay ngadto sa landfill sa Konsolasyon. Atol sab sa unang episode karong tuiga sa MyTV Cebu Open Line News Media Forum, miingon si Aligado nga 80% sa nagtrabaho kaniadto sa Binalyo landfill nanimuyo sa Barangay Panoypoy nga sakop sa Konsolasyon. You know, Cebu City alone, wala man na sila nanghid nako. Dito naman sila nakiksabot sa Asian Energy, which is the operator. But other LGUs, ni courtesy call nako, telling them their requirements, where to throw. So, laktod nga pagkasulti, I was even surprised. There was a meeting in the city. According to them, nibalibad ko nung uban niya. I was not invited. I was not invited. Pero wala man ko masuko. Kay sagdi na lang na sila. Wa kailan ako. Ang Panoypoy usa ka silingang barangay sa Binalyo, Cebu City nga gilabayan sa sanitary landfill nga mihulpad niadtong Enero 6 karon tuiga. It's a different setup. That setup in Binalyo, it's not a sanitary landfill. It is a recycling facility because all the waste that goes there, ilarang gitamak. I'm just so sorry I wasn't able to visit that facility. Had I visited early, I should have advised the what you call this, the management. You know what they did? Mangyari, this is the mountain. Gipanongtong nila dito sa mountain ang tanan nga mga garbage. In my facility, nagkaut mi og dagko kayo nga mga cell lined with kanang canvas. Ang landfill sa Konsolasyon adunay 15 ka mga kinalot nga mga cells kung asa ilabay ang tanang basura. Sa 15, adunay duha ka mga cells ang nagamit sa 15 na katuig. Ang laka nga gihimo sa kagamhanan sa Konsolasyon karon mao ang paghimo og fertilizers gikan sa mga biodegradable waste gikan sa public market o pagpatuman sa hingpit nga segregation sa mga basura. Kini si Mark Ermas alang sa MyTV Cebu.